Mayong adlaw mga kaigsuunan, kumusta man kamo diha? Salamat sa Ginoo niining adlaw nga iyang gibuhat nga diin kita makasimba na pod kaniya diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Palihog ako ug ablihan ninyo ang inyong Biblia diha sa Mateo kapitulo 17. Magsugod kita sa bersikulo 14 hantod sa 24. Ang title sa ato ang pag-istoryahan karong adlaw kay ako ang giuluhan og ang atong spirituhanong sandayong. Ang atong spirituhanong sandayong. Magsugod ako sa usa ka trivia or kanang lingaw nga para sa ako lingaw nga trivia para kaninyo. Kabaluman kamo nga ako nagdako sa usa ka lugar dito sa Zamboanga, Sibugay nga ginganlan og Kabasalan. Samtang nagdako ako, naa ako'y pangutana nga nganong ang amuang lugar ginganlan man og Kabasalan. Siguro sa inyuhang mga lugar usab naapod mo'y ingon ana nga pangutana. Pero usa ka na sa pangutana nga ako ang ginapangutana samtang bata pa ako. So nangutana ako sa ako ang mga kaila or mga tao dito sa amua. Ang ilahang ginasulti gayod kay ang amua kunong lugar ni adtong panahon na ug bisan karon daghan og balas. No? Tungod kay naay suba didto gakuha og balas ang mga unsa ni kaning mga ganegosyo og semento. Maunang ginatawag kuno og kabalasan. No? Balas. Sa pagkadugayan nahimo siyang kabasalan. Naapog ko'y usa ka nadungog nga istorya nga ang amua kunong lugar daghan og kalabasa. So maunang kung moadto kuno ka didto usa siya ka lugar nga kalabasaan. Naunsa na ning pangaistoryahan ni. Pero ako ang nakutloan gayud ang kamatuoran kabahin sa origin sa name sa amuang lugar. Kadtong milaag ako sa munisipyo na ay dako nga libro didto ug ako ang gipakli-pakli, nakita nako ang origin of the name of our place nganong Kabasalan. According atong libro kusog kuno or pirmi mag-ulan sa amuang lugar ni adto. And I think even hantod karon pirmi ang ulan sa amuang lugar, kusog mo ulan ang amuang lugar. Maunang usa siya ka lugar nga permanente basa, which nahimong sulti sa mga tao nga usa ka lugar nga kabasaan or daghan og basa, which as time went by nahimo siya kabasalan, which came from the word nga basa. And I was laughing and smiling about it kay nakita man pud nako nga samtang gadako ako perminti ang ulan ug kana gayong bundak sa ulan didto sa amuang lugar. Matingala ko nga sa lain-laing mga sityo or lain-laing mga lugar wala may ulan. Apan sa amuang lugar didto sa Kabasalan kusog kaayo mo ulan. I don't know kung nakahinumdum mo kadtong miaging semana, Birnes, tungas gabi grabe ang bundak sa ulan. Nalipay kaayo ko ato kay sa sitwasyon nato karon nga haskang inita. Magpilit-pilit ang imuhang lawas sa kainit. Ni ulan kadtong gabiuna. And that was the first strong rain sa pipila na ka mga bulan naman dagway nga ni agi. Usually basta kusog ang ulan, lami mangyud kaayo itulog ni anang lugara or panahona. Apan ako wala ko nakatulog ni adtong gabiuna kay daghan og dagan-dagan sa akong huna-huna. Usa ni ana kadtong naghinumdum ko kay gimingaw siguro ko sa amua nga kadtong gagmay pa kami sa ako ang magulang, magsigi kami og ligo sa ulan. Maligo kami sa ulan. And that was the one of the most memorable time that I had sa panahon nga ako gamay pa. Nakahinumdum ko nga naay usa ka lugar gyud didto sa amuang balay sa una nga ang sandayong, daghang mga sandayong
nagkonekta unya didto ang kusog kaayo nga buhos sa ulan ug didto kami mag-iluganay sa ako ang mga igsuon kay sa paghulog sa ulan muraman og gimasahi ang amoang lawas sa kakusog. And it was such a wonderful time. You can just imagine, no? Mga batanon nga, ang mga bata nga, grabe kayo, murag walay problemas kinabuhi tungod lang sa ulan. That was a wonderful time for us. Pero nayusahay nga, muingon ang ako ang papa, ilabi na nga sa pagsugod sa ulan, muingon siya nga namo nga ayaw sa mo og adto diretso sa ilalom sa sandayong. Pwede mo maligo diha sa gawas, pero ayaw sa sandayong patulua usa kay basin sa kadtong wala pa miulan, daghan ang nagtapok nga mga taya, daghag nagtapok nga mga dahon, mga abog ug mga insekto. Kinahanglan sa nga ipabuhos ug pawalaon. Ug usahay naagyoy usa sa amoa nga di naman gyud makaagwanta, mo saka gyud didto sa atop unya silhigan kadtong daghan kaayong mga sagbot, mga insekto ug mga napundok nga mga taya ug mga abog. And it was then that we can experience this wonderful outpouring of the rain tungod kay nalimpyo naman ang sandayong didto sa amoang balay. I remembered that there was a song nga amuang ginaawit didto sa Ebenezer. It's a hymn, usa siya ka himno nga gisulat ni Harper G. Smith. Ang titulo sa himno kay Make Me a Channel of Blessing, or kining channel pwede pud ni siya nato matawag nga sandayong or gutter. Naghulagway ang atuang kinabuhi isip usa kuno ka sandayong nga diha mudagayday ang panalangin sa Dios. Nag-ingon ang hymn sa first stanza of the hymn is a very striking statement from Harper G. Smith. And he asks these 4 questions. Ang upat ka pangutana nag-ingon ini. Is your life a channel of blessing? Is the love of God flowing through you? Are you telling the lost about the Savior? Are you ready His service to do? One very striking stanza of a hymn nga naghulagway kung unsa ang klase sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon isip sandayong sa panalangin sa Dios. Ug samtang kita magkat-on sa pulong sa Dios karong adlaw, atuwa usab pangutan-on ang atoang kaugalingon niining upat ka pangutana. Kung tinuod ba kini sa imuhang kinabuhi ug tinuod ba kini sa ako ang kinabuhi? Nagsugod ang Mateo Kapitulo 14, kining istorya nga ato ang pagahisgutan karon sa bersikulo 14, ug nag-ingon ang Biblia, ug sa paghiabot na nila diha sa panon sa katawhan, usa ka tawo miduol kang Jesus, ug sa iyahang atubangan miluhod siya nga nag-ingon, mupos sa tadinhang dapita. Asa naman ni dapita? Kaning istoryaha diha sa Mateo, ug makahinumdum kita sa miagi nga semana, si Jesus kauban ni Santiago, ni Juan ug ni Pedro gikan didto sa Transfiguration Mountain, usa ka bukid nga diin si Jesus ni transfigure na usob unya didto gitudluan ni Jesus ang iyang mga disipulo kung unsa kadtong panghitabo ni adtong lugara nga diin naa si Moises ug si Elijah sa iyang dapit. Karon si Jesus kauban ni ining tulo niya kasuod nga mga disipulo nagpanaog na didto gikan sa bukid. Unya sa ilahang pag-abot gayud din didto sa ilalom nagkasugata sila og usa ka sitwasyon nga diin naay usa ka panon sa mga katawhan. Ug didto sa panon sa katawhan naay usa ka amahan nga midagan
gikan didtong lugar padulong kang Jesus ug niluhod sa iyahang atubangan. Niingon kining tawhana kang Jesus ug sa tulo niya ka disipulo, niingon siya, Ginoo, kaluy intawon ang akong anak nga lalaki, kay siya patulon ug nagaantos sa hilabihan gayud. So makita nato nga adunay problema kining amahan kay iyahang anak patulon ug nagantos na, wala takabalo og pila na ka mga tuiga kini nagantos. Paunsa man kini nagantos ni padayon ang amahan kay subsub siya nga mahulog ngadto sa kalayo ug subsub nga mahulog ngadto sa tubig. So makita nato nga kanang siguro ang iyahang mga tuhod sa panahon nga moatake kining unsay naa ni ining bataa, mubigay ang iyahang tuhod, unya either mahulog siya dito dagat or tubig, or mahulog siya dito dapit sa adunay ginahaling or naay mga kalayo, maunang perting antos aning bataa. Nidugang ang amahan ug niingon siya nga, gidala nako kini sa imuhang mga disipulo o mga tinun-an apan wala sila makaayo kaniya. So sa mga tinun-an, mao kadto ang mga disipulo ni Jesus nga wala mikuyog niya didto sa Transfiguration Mountain. So gato ang lantawon kining pagsugod ni ining istoryaha, makita nato ang hulagway kung unsay nagahitabo karong panahona. Kung gusto pagyud ninyo mahulagway kini, pwede ninyo basahon ang Marcos Kapitulo 9. Naa didto ang mas mas patsada pagayod nga paghulagway ni Marcos ni ining istoryaha. Ug makita nato didto sa Marcos nga naapod kauban ni ining panahona nga naa ang mga iskriba ug ang magtutudlo sa mga balaod. Human naa ang kadtong mga disipulo ni Jesus nga wala mikuyog sa bukid ug mga panon sa katawhan kauban kining amahan. So dugay na ni sila, pipila na ka mga oras siguro nga ang ilahang diskurso ug ang ilahang pagkigistorya sa usag-usa. Unya pag-abot ni Jesus at kay tungod wala man naayo ang iyahang anak, nagkarag-karag kining tawana ug midagan kang Jesus. Niingon siya, ang imuhang mga tinun-an dili makaayo, ikaw ra ang makaayo. Talking about this Father, kining amahan, siguro kining tawhana nakadungog na kung kinsa si Jesus ug unsa ang iyahang mga gipangbuhat sa pagpangayo ug ang iyahang pagkamilagruso nga si Jesus. Tungod ni ana, tungod sa iyang pagkadesperado, siya miadto gayud kang Jesus ug naghangyo. And then in the part pod sa mga nahibilin nga disipulo niining panahona, ug makahinumdom kita sa Mateo Kapitulo 10, nga gitagaan sila ni Jesus ug misyon. Nga sila muwali dito sa lain-laing mga lugar ug ilahang pangayuhon magwali ug magministry dito sa mga katawhan. Dili kini pirmiro or dili kini una nila nga pagpangayo ug pang-cast out sa mga demonyo, kundili kadaghan na. And siguro tungod sa sitwasyon niini, naay nahitabo sa kasing-kasing ug sa huna-huna ug sa espiritu niining mga disipulo nga nganong dili man nila maayo ang kining bata or dili man nila mabadlong ang kining demonyo. Maka-imagine ko niining panahona, pirti na sigurong katawa-katawa ug grabe na ug sunlog ug pangkantyaw sa mga iskriba ug magtutudlo sa balaod sa mga disipulo ug ang mga tawo usab murag lain na ug tinan-awan kanila kay basin ug mga mangingilad kining mga tawhana, basin ug dili kini sila ang mga disipulo gayud ni Jesus. Maunang naay diskurso nga nagakahitabo before pa niabot si Ginoong Jesus. Karon niabot si Jesus, nagaluhod na ang amahan dito sa iyang atubangan. Ug atuang mahinumduman sa miagi nga mga kapitulo kadtong si Jesus magaayo ug makakita siya sa
usa ka tawo nga nagkinahanglan gayud sa pagpangayo ni Ginoong Hesus. Ang mag-una gayud kay ang compassionate heart ug ang pagkamaluluyon ni Ginoong Hesus ug daghan na kaayo siya og gipangayo. Karon ni ining taknaa, kung kita gahuna-huna nga ingon ana gihapon ang response ni Jesus sa amahan ug sa mga katawhan, makita nato nga lahi ang response ni Jesus karon. Nganuman makita nato na, pero ato ang hinumduman nga si Jesus only had 3 years. Ang iyahang physical nga pagkatawo dinhi or ministry dinhi sa kalibutan kaniadto, adunay time limit nga 3 years. Sa tulo ka tuig ang ato ang great teacher and great master, aduna pud na siya'y plastada kung unsay iyang gusto itudlo, naa siya'y timeline ug unsay gusto niya itudlo sa mga katawhan ni ining panahona. We must think ana nga panghuna-una aron makasabot kita nganong ingon ani man ang reply ni Ginoong Hesus. Niingon ang tao, agalon, Lord, Ginoo, adunay pagrespeto nga nagagikan sa tao sa iyang paghangyo kang Ginoong Hesus. Apan mao kini ang tubag ni Hesus sa bersikulo 17. Ug si Hesus mitubag nga nagaingon, "Oh, walay pagtuo ug hiwi nga kaliwatan." Those two words, very striking words. Faithless ug perverse, walay pagtuo ug hiwi nga kaliwatan. Duha ka question ang ni sunod ni ining duha ka striking statement ni Jesus ug duha usab ka pangutana. Una, unsa ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pagpakig-uban kaninyo? Unsa ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pag-antos kaninyo? Laliman ka. Ang panlantaw ni Jesus tungod sa ilahang gibuhat, gaantos si Jesus. Kano sa apa ba kini? Mahuman, ningon si Jesus. Ningon si Jesus, dada siya kanako. Wala gihapon, nawala ang milagroso nga gahom ni Ginoong Hesus ni ining panahona. Gitawag niya nga dada siya kini sa akua ug naay buhaton si Jesus ni ining bataa. Pero before kita muambak ni ana ug unsa kini ang buhaton ni Jesus, ato ang lantawon kining duha ka Griego nga pinulungan nga gitranslate or gihubad sa Binisaya isip walay pagtuo ug hiwi nga kaliwatan. Mao kini ang description ni Jesus, ilabi na gayud sa kadtong mga tawo nga naa siyang atubangan sa mga panon. Gatuo ko nga apil didto ang iskriba. Maugyod na number 1 ang mga iskriba ug mga magtutudlo sa balaod ni adto. Ug gatuo usab ako nga bisan kadtong amahan apil niini. Kamong mga kaliwatan walay pagtuo ug hiwi. Unsa may pasabot ni ining duha ka pulong? Walay pagtuo sa Griego apistos. Walay pagtuo apistos. Kini gihulagway ni Jesus ni ining mga tawhana kay bisan nakita na nila ni adtong mga panahona ang mga milagro ni Jesus nga dili katuhuan. Sobra ka grande nga mga milagro. Apan, although yes, mituo man sila sa kadtong milagro kay nakita man nila maubitaw naaning amahan sa atubangan ni Jesus ni ining panahona. Apan, wala nila makuha ang intensyon ni Jesus nganong nagmilagro man siya. Wala sila mituo sa pagpaila ni Jesus kung kinsa siya pinaagi ni adtong milagro. Wala lang man nagbuhat si Jesus og milagro
for the sake of doing a miracle. There was a reason behind those miracles. Ug ang pinakarason ni adto kay gusto ni Jesus ipaila kung kinsa siya sa mga katawhan sa Israel ni adtong panahona. Usa ni ana nga gusto mapaila ni Jesus kay siya ang anak sa Dios, the Son of God. Nga siya ang anak sa tao, the Son of Man, the divine figure in Daniel chapter 7. Ug dili lang kana gusto usab ni ipaila ni Jesus nga siya ang Mesiyas nga gipadala sa Amahan aron muhatag og kapasayloan sa mga sala sa mga tao nga musalig ug mutuo kaniya ug maghatag og kaluwasan ug ang gasa sa walay katapusang kinabuhi ug puno nga kinabuhi nga makita lamang kang Ginoong Hesus. More than just the miracles, gusto ni Jesus ipakita kung kinsa siya pinaagi sa mga milagro. Apan, daghang mga tao nakakita sa milagro, mituo nga pwede or adunay gahom si Jesus nga muhatag og mubuhat og milagro. Apan, wala sila mituo kung kinsa gayud si Jesus ug unsay gusto niya nga ipakita sa mga katawhan kung kinsa siya. I believe this is one of the problem. Bisan sa Amahan, dili lang sa mga magtutudlo sa balaod o didto sa panon, bisan niining sa Amahan. Kay many times I could picture out nga usahay murapod kita og niining Amahan. Nga sa panahon sa pagka-desperado, adunay problema sa pamilya, daghang kagubot sa palibot, usahay maurapod kini ang panahon nga diin muduol kita ug muluhod sa Dios. Gusto kaayo nato ang mga milagro ug ang mga panalangin nga pinansyal ug material sa Dios. Apan sa panahon nga gusto na ni Jesus, gusto na sa Dios nga mutuman kita sa iyahang mga sugo kanato, ayaw sa Lord. Pwede mga panalangin lang, unya na ang mga responsibilidad. I believe sa ako ang panlantaw, ingon ani usab ang sitwasyon sa Amahan, although genuine ang iyang kasing-kasing sa pagpangayo og tabang kang Jesus. Apan, kabaluko nga, murarapod ni siya og kadaghanan sa atua karong mga panahona. Walay pagtuo kung kinsa gayud si Jesus. Mao nang giingnan niya ang mga katawhan, wala kamoy pagtuo mga kaliwatan. Ang ikaduha ka pulong nga gipasangil ni Jesus sa mga katawhan kay kining gihubad sa Binisaya nga hiwi. Sa Griego nga pinulungan, usa kini ka pulong nga gitawag diestromenos. Diestromenos, perverse or hiwi. Nga naman, gipasangin lang ni Jesus nga hiwi kay tungod nga hiwi gayud ang ilang pag-ila kang Ginoong Jesus nga miresulta kini sa pagsalikway sa iyahang mando. Sa mando ni Jesus nga mo repent, nga mo talikod sa inyuhang mga sala, biyaan ang inyuhang mga sala, ug mutuo gayud kang Ginoong Jesus, ug isalig ang kinabuhi diha sa Mesiyas. Makita nimo nga adunay mga kasikas nga nagakahitabo. Kay tungod wala man nila naabot, wala man sila naabot nga si Jesus mao'y ilahang gilantaw nga tinuod gayud nila nga Dios ug Mesiyas ug angayan simbahon. Nagkahiwi-hiwi ang ilahang pagkailag kang Ginoong Jesus. Maunang adunay kasikas ni adtong panahona. Hiwi nga pagkailag kang Jesus, mo resulta kana og hiwi nga gawi. Mo resulta usab kana og hiwi
nga impluwensya sa mga katawhan. Walay pagtuo ug hiwi nga kaliwatan. Gikapoy nako kaninyo. Nganuman nga ingon ani ang reply o response ni Ginoong Hesus niining panahona. Humana namang gud ang panahon nga gipailan ni Hesus kung kinsa siya pinaagi sa milagro. Pwede pa man nga ipaayuhon ni Hesus ang kadtong tawo unya mutudlo na pud siya kung kinsa siya, kung unsa ang iyang gahom, nga siya ang anak sa Dios, ang anak sa tawo niining panahona. Apan tungod sa timeline ni Ginoong Hesus, niingon si Hesus, humana na kadto. Karon gaandam na si Hesus sa iyahang kamatayon ug sa pagkumpleto sa iyahang misyon dinhi sa kalibutan. Maunang niingon si Hesus, kakapoy ba ninyo? Di mo kasabot, dili man mo, wala mo'y pagtuo ug hiwi. Apan, tungod gihapon sa compassion nga naa sa kasing-kasing ni Jesus, gitawag niya ang bata. Ali, dadaa siya diri. O sa bersikulo 18, makita nato nga gibadlong ni Jesus ang demonyo ug ang yawa nga naas niadtong bataa ug migula kinigikan sa bata ug ang bata naayo. Diha-diha. Human ang kasikas, human ang kagubot, na pamatud-an napud sa mga tao nga si Jesus milagruso ug adunay gahom nga makaayo sa unsa mang balatian ug makabadlong sa unsa mang mga demonyo. Sila na lang ang nahibilin karon. Si Jesus kauban sa iyahang mga disipulo. Sa bersikulo 19, ang iyahang disipulo nag-ingon ang Biblia og ingon ani, ug kang Jesus miduol ang mga tinun-an nga sila ra ug miingon kaniya, nangutana ang kining iyang mga disipulo. Sa una, Jesus, kaya man namo? Daghan kay mig gipangayo didto katong gaduha-duha mi, partner-partner mi ba? Pero Lord, ngano wala lagi karon. Unsa man ni? Walay magic sa among kalawasan. Walay gahom sa among kalawasan nga dili man namo mabadlong ug mapagula kining demonyo. Ang tubag ni Jesus, very interesting. Niingon si Jesus sa bersikulo 20. Unang bersikulo niingon sa first part of verse 20, it says there, kanila mitubag siya, si Jesus nga nag-ingon, tungod sa kadyutay sa inyong pagtuo. Tungod sa kadyutay o little faith, pagkadyutay sa inyong pagtuo. Now, there's a big difference here between sa kadtong mga panon o sa mga kaliwatan. Wala gayoy pagtuo. Apan kining mga mga disipulo, dyutay, cute nga pagtuo. Unsa may pasabot ni Jesus, samtang gahulagway siya aning little faith. Oh, you of little faith. Makita nato ni, kadyutay sa inyong pagtuo. Hinumduman nato again, nga nabuhat na kininila sa Mateo Kapitulo 10. Kining pagpangayo ug pagpangbadlong sa mga demonyo ug uban pa. Siguro, no, basin kumpiyansa na kaayo sila or gaduda sila kay wala si Jesus sa ilahang palibot niining panahona, adunay pagduda nga kaya ba nila badlungon kining demonyo or basin ang ilahang pagbuhat niining buluhaton gipasikad kini sa garbo, pagpakitang tao, pagpanghambog nga grabe kami ang mga tinunaan sa Mesiyas. Unsa man nga mga rason kana or probably both three or all three kadtong tulo tinuod. Apan ang klaro nga dili lamang gamay ang ilahang pagtuo kundi sayop ang gibutangan sa ilahang pagtuo. Sayop ang ilahang gisaligan niining mga panahuna. Dili gayud
si Jesus ang iyang pulong, ang Dios mao'y ilang gisaligan. Nganong nasulti man kini nato nga dili sa ingon nga the amount of their faith or the size of their faith. Kay niingon man si Jesus, sumpay ni adto sa kapitulo 20, versikulo 20 ug 21. Sa pagkatinuod, kay sa pagkatinuod niingon si Jesus, magaingon ako kaninyo, nga kun may pagtuo kamo nga ingon og liso sa mustasa, a mustard seed kind of faith, makaingon kamo ni ining bukid, bumalhin ka gikan dinhi ngadto didto ug kini mubalhin ug walay makuli di alang kaninyo, makuli alang kaninyo. Apan sa 21, although ang mga karaan nga mga ug mas reliable manuscripts wala ni giapil ang bersikulo 21, apan kining matanga dili mahimo sa pagpagula, gawas sa paagi sa pagampo ug pagpuasa. Mustard seed faith, pagtuo sama sa liso sa mustasa. Ang ingon ni Jesus sa iyang mga disipulo, dotay ang inyuhang pagtuo. Apan gihulagway ni Jesus nga kung naa kamoy pagtuo nga sama sa liso sa mustasa, na ang liso sa mustasa mura kana siya og kanang paborito nato nga unsa gani ng pagkaon nga lami kaayo, munggos. Mas gamay pa gani hinuon siguro anang liso sa munggos, lami kayo ng munggos. Kaunon labi nagpaniudto nga naay unsa ni kanang bulad. Ang mustasa, liso sa mustasa, gamay kay na brad sis. Grabe ka gamay. Mao kana ang liso nga didto sa Palestinian region or sa mga Hudiyo, para kanila pinakagamay nga liso nga ilang nahibaluan. Apan makahibalo ko ta nga gihulagway usab kini ni Jesus nga ang liso sa mustasa murapod kini og the kingdom of God, nga bisan og gamay kaayo mudako kani siya nga matud pa 20 to 30 feet high. Kining liso nga mahimong kahoy kung itanom. But not just the kingdom of God, gihulagway usab ni Jesus nga bisan gamay kaayo nga liso sa mustasa ang imuhang pagtuo. Pagtuo, pwede nimo ingnon ang bukid nga hawa ka diha, mobalhin ka didto ug mobalhin gini. Unsa may gusto ipasabot ani ni Ginoong Hesus nga mauman gani ni ang gipasangil ni Jesus sa iyahang mga disipulo nga gamay ang ilang pagtuo. Na makita nato nga dili diay ang focus ni Ginoong Hesus niining panahona kay dili sa kagamay or kadako of the amount of faith that you have, kundili sa kay kinsa nimo gibutang kining pagtuhua. Not the amount, small amount or big amount of faith, but kay kinsa nimo gibutang kining pagtuuha. Dili lang pud kana gusto ipasabot ni Jesus nga ingon ini kagamay nga pagtuo, apan kun ato ang nabutang sa sakto nga butanganan, kung ato ang gisalig kang Jesus sa Dios, na mauna ng panahona nga ang mga imposibleng butang mahimong posible. The impossible things are possible if we are able to put our faith, no matter how small it is. Doesn't matter, it's regardless kung dako or gamay. Apan nabutang siya sa saktong butanganan,
sa saktong pagkaila kung kinsa manang ang imuhang gibutangan sa imuhang pagtuo. Sa sakto nga pagkaila kang Ginoong Jesus, the Son of God, the Son of Man, the Messiah, God who became flesh. Then the impossible can become possible. Mauna ang gusto ipasabot ni Jesus. Kabalo si Jesus nga iyang mga disipulo, adunay diutay nga pagtuo. Pareho nako, pareho nimo. Apan usahay pagyud kining gamay nga pagtuo nga naa kita. Mabutang pagyud sa laing butang. Mabutang pagyud sa ato ang kaugalingon. Mabutang pagyud sa ato ang diskarte. Mabutang pagayud sa laing mga tao, sa gobyerno, ug uban pa, dili sa Dios. Na diha kita magkabuang-buang ug maka-eksperyensya ug mga failures sa kinabuhi. When we don't put our faith in Jesus Christ. Unsa may hulagway ni ining pagtuo nga sama sa liso sa mustasa. What it is not, unsa man kini siya nga dili hulagway niini, dili siya usa ka grande nga pagpakita sa pagtuo. It's not a show off of faith. Na sa kalibutan nato karon nga daghan kaayo og avenue where we can somehow show off our faith. You know? I'm not saying sayop siya perminti apan usahay basin ang atuang intensyon, no? Basa kita ga devotional, tiada kaayo ang porma sa Bible, and then ang atuang journal, and then Instagram worthy. Pina selfie dayon, my devotional for today. I'm not saying that it's fully wrong to do that, but basin na ay sayop nga niturok dinhis imong kasing-kasing nga gipasikaran siya og garbo, because showing off is never an act of faith. It's an act of pride. Probably during this time, kadtong gisulayan sa mga disipulo nga badlungon ang disipulo, ang mga demonyo ni adtong bataa, naa sa ilang kasing-kasing gamay kaayo nga ako aning ipakita aron musikat ko ni ining mga tawhana. Tanawara. Oh, badlungon ako ni. Pahawa! Wala man ni hawa. This kind of faith does not show off. And in the world today where there are a lot of avenues where we can show off faith, quote and quote, nawala na ang value of humility, kaning pagka mapahiubsanon. Faith that is like a mustard seed, dili kini siya nagapa-show off. Wala siya ginapasikad og grande klase nga pagtuo. Wala siya walay pagpasigarbo nga naa ni ining klase nga pagtuo. No hint of pride, ug wala siya gapangita ug pag-aprobar sa laing mga tao. Wala siya nangita ug palakpak sa mga tao. Wala siya nangita og commendation and the praise of men. Gibuhat kini kay tungod ang Dios man ang malipay sa pagsunod nato kaniya. So unsa man di ay kining pagtuo nga sama sa liso sa mustasa, liso sa mustasa, una naghulagway kini og pagkamahiubsanon. Is a kind of faith that is kanang gipasikad sa humble nga heart. And in today's economy, when pride is valued so much,
humility has lost its value sa society nato karon. But I pray nga dili kini mawala sa imuha ug sa ako ang kasing-kasing isip magtutuo ni Ginoong Hesus kay kita gyud unta ang description sa ato ang kinabuhi kay usa ka kinabuhi nga mapahiubsanon, a life of humility. We put a lot of value on that. And niingon si Pedro, niingon si James, niingon si Paul, nga be humble. Ang ato ang kasing-kasing puno sa pagkamapahiubsanon, kapila kini gibalik-balik sa magsusulat sa Biblia, ug unsa ka importante ang humility. Ikaduha, ang usa ka pagtuo nga sama sa liso sa mustasa, naghulagway kini og pagsalig ug paglaom. Ako agyud ning gituyo nga ang pagsalig ug paglaom gitapad gyud nato kay uso ra ba karon nga kanang salig lang ayaw laglaom. No? But this kind of faith is full of pagsalig ug paglaom ug hope. Faith and hope. Kay nga naman, kay tungod kay it comes from a humble heart. No, wala ka nangita sa palakpak sa mga tao. It's on your own. You do this for the glory of God kay gisugo man ka sa Ginoo. It's a humble act. Like a prayer. A simple prayer nga usahay atong una-una na bagyod ka ni mabuhat ning ako ang pagampo. Kaning akong matag adlaw nga pagbasa sa prayer journal no sa Golden City Alliance Fellowship nga page, naabagyod ka ni kabuhatan. But that kind of faith naay pagsalig nga naagayod. Naay paglaom nga naagyod nay kabuhatan ang imo ug akong mga pagampo sa matag adlaw kay tungod mao manay gisulti sa Dios. The prayer of a humble man availeth much. A genuine prayer of that man availeth much. Musalig kita ni anak, mulaom kita ni anak. And many times, some of you, especially mga mothers, mga inahan, sa panahon karon nga naa kamo ang inyuhang kinabuhi, nagatuyok-tuyok lang sa pag-alaga sa inyuhang gamay nga bata. And sometimes you often think nga naabagyud ka ni dako nga kabuhatan. Naaman unta ko'y gift of teaching sa mga women, gift of ministry. I could have been to church. I could have been out there giving out kining mga butang nga ihatag nako sa katilingban. Kay naaman ko'y gift of mercy. Apan ako karon na niining kalibutan sa akong mga anak. Gabalik-balik nga activities day in and day out. The faith of a mustard seed is for you because it gives you hope nga you are at the right place during this time, that even though usa siya ka mahiubsanon nga aktibidades sa matag adlaw, kabalo kita nga in the future aduna kini dako nga potensyal nga makabot ang imposible para sa himaya sa Dios. So wherever you are right now, when you do things for the Lord in faith, dapat aduna kay pagsalig ug paglaom nga kining butanga mo resulta kini ug butang in the future that might be impossible kung huna-unaon karon, but will be possible by the grace of God because He said it, gisulti niya sa iyang pulong. So pray on, my brothers and sisters. Have faith in the Lord Jesus Christ. Continue to reserve your time every morning or every evening praying for our situation, praying for our leaders din sa church, sa government, praying for your family. Continue to do that because one day, God said it in His words, that will accomplish the impossible for the Lord. That is
Small faith sama sa liso sa mustasa. Ug ikatulo, naghulagway kini. Ako anang gisulti ug pagkabot sa imposible for the glory of God, para sa Dios. This is the kind of faith that if placed properly, kung naa na plastar diha sa anak sa Dios, the Son of God, the Son of Man, the Messiah, the Lord Jesus Christ, that then it will accomplish the impossible. Mao nang giingon ni Jesus, ang bukid mulihok. Symbol of the impossible becoming possible. If we put our faith in the risen Christ, the Lord Jesus Christ. Bag-o pa lang nahuman ni Jesus ug pagwali sa iyahang mga disipulo about niining liso sa mustasa. I believe in verse 22 and 23, usa kini kapag sulay dayon kung tinuod bagayod nga naplastar sa mga disipulo ang ilahang gamay nga pagtuo diha sa Dios, diha kang Ginoong Hesus. Kay niingon man sa 22 o 23, ug samtang na nagtigom sila sa Galilea, si Jesus miingon kanila, ang anak sa tawo igatugyan ngadto sa mga kamot sa mga tawo, ug ilang pagapatyon siya, ug sa ikatulo nga adlaw pagabanhawon siya. Igatugyan, pagapatyon, ug pagabanhawon. Mautoy tulo ka deskripsyon ni Jesus sa iyahang kinabuhi sa mga umaabot nga mga adlaw. Unsa ang response sa mga disciples again during this time? Ug na nagsubo sila sa hilabihan gayod. Nasubo, usa kini ka statement of testing the faith of the disciples, and yet again ang mga disipulo nahagbong na pod niining test kay nasubo man sila. It affected them so much because wala nila nalantaw ang kinatibuk-an sa plano sa Dios. Few things that we need to understand here. Nakahinumdum mo nga si Pedro nasulayan na pod ni Ginoong Hesus kadtong miagi nga mga pagwali, no, pila na kasimana ang miagi. Niingon si Jesus, sama gihapon niini nga siya igatugyan, pagapatyon apan siya mabanhaw, apan gikuha siya ni Pedro didto sa kilid, human gibadlong. Niining panahon na murag natagam na siguro si Pedro, wala na niya gibadlong si Jesus, apan kabalo si Jesus sa ilang kasing-kasing ug na nagsubo sila. Few things, few reasons nganong nasubo. Una, probably ang ilahang focus kay ang first two, igatugyan ug pagapatyon si Jesus. Bugat kaayo sa ilaha. Kay ngano man, sila man ang first nga mga disciples or direct disciples ni Ginoong Hesus. Ug kung ang ilahang master igatugyan ug pagapatyon, unsa may mahitabo sa ilaha, most likely they will also experience the kind of experience that Jesus is experiencing, will experience during these times. Maunang nasubo. Or probably, basin kaning ilahang pagtuo nga mabanhaw si Jesus, pwede ka? Banhawon niya iyang kaugalingon? Oh, wala, dili gyud nato na masulti. Or bisan probably, no, niining tanan, igatugyan, pagapatyon, ug pagabanhawon. Tungod kay patyon si Jesus, wala pagyud nila na natulon, wala pagyud nila na hinuklugan ang tibuok nga plano ni Ginoong Hesus nga kapilanay na ni Hesus ginatudlo kanila. They didn't know the plans of God, the will of God, which is why niresulta kini sa kasubo. Whether one or two or kadtong tanan nga rason nga ato ang gihuna-huna could be true or not. But we know, kabaluta nga niining panahuna, naagihapoy problema ang
pagbutang sa mga disipulo sa ilahang pagtuo. There's still a problem of their faith. Ang diyutay nila nga pagtuo, kay nga naman, wala gihapon siya na plaster og sakto because they don't understand the whole plan of the Lord Jesus Christ. The will of the Father for the Lord Jesus Christ. Ug nganong importante nga igatugyan pagapatyon si Ginoong Hesus ug banhawon siya sa ikatulong nga adlaw. Now, what can we see in this verse? Usa ka panahon nga nawani ang diyutay nga pagtuo sa mga disipulo. Unsa po kini sa ato ang kinabuhi? Paunsa na to mahibaluan nga ang ato ang gamay usab nga pagtuo mawani. We have misplaced our faith. Nawani. Mailhan na to na nga kung ang ato ang pagpakita sa ato ang pagtuo naa siya gikan sa garbo instead of humility. When we start to show off, again, there's the word there. Ako aning gusto ibalik-balik kay daghan gyud kaayo og mga sitwasyon karong panahona nga it may look good. The ministry that we do in giving things to the needy during this time, ilabi na nga daghan kaayog mga ga-eksperyensya sa kawadon tungod sa pandemic. It may look good when we take our selfie in giving things for them. Pero apan, kung kini adunay a hint of pride, pagpasigarbo nga, grabe gyud ang buutan gyud kaayo ko. Buutan gyud kaayo ang Golden City Alliance Fellowship. Buutan gyud kaayo ang akuang simbahan. Kung wala kita gadeklarar nga buutan ang Dios, maayo ang Dios sa atuang pagpanghatag, then there might be a problem there. Usa na siya nawani nga pagtuo nga mo resulta og wala ra. Why resulta? Failure. Bad influence, in fact. Dili kita mahimong sandayong sa panalangin sa Dios. Puno og taya, puno og abog, puno og mga insekto ang ato ang sandayong kung naay presence of pride. Unsa man kana, unsa atong pagkahibalo nga nawani na ang ato ang pagtuo kang Hesus o sa Dios. Makita kini kung nagasalig kita sa ato ang kaugalingong diskarte. Wala sa Dios. Muna ikaduha. Ikatulo, nawani ang atong pagtuo kang Hesus kung ang ato ang emosyon maoy nagadiktar sa ato ang desisyon dili ang pulong sa Dios. During this time, the disciples felt grief and sadness. We don't know ug unsa gyud ang gadagandagan sa ilang una-una, but I believe part of that is kung mamatay si Jesus ug kulatahon, torture si Jesus, kami pod. And that gave them distress. That gave them grief. Mao nang nahiubos sila niining panahona. And sometimes our emotions would get the best of us, the better of us. Nga sa panahon karon maguol kita ug ang ato ang pagkaguol mo resulta kini nga maunay mo diktar na hinuon sa ato ang desisyon. Just this week I received a message from one of the people nga kaila suod kaayo nako kay ang ilahang pamilya nakadawat og death threat through a call. According sa call nga naa kunoy commander nga sa CPP, NPA, unya nangayo og 50,000 sa ilaha. Kay og dili naa daw sila tawo sa palibot nga aduna gyud mahitabo nga dili maayo sa inyuhang pamilya. And it caused them a lot of panic. And it caused them a lot of grief. Ang emotions tungod sa kahadlok ug kabalaka got the best of them nga niresulta unta sila nga ilahag yung bayaran.
I thank God that the Lord is really using many people. Dili lang ako, but many Christians also help them during this time to point them back to their faith in the Lord Jesus Christ. And don't let your emotions get the better of you. Musalig kita sa unsay gisulti sa Dios. Bisan ug luyo ni ining mga kabalaka nga ginahatag kanato sa kalibutan matag adlaw. If we do that, my friends, kung ang atoang pagtuo nabutang sa saktong butanganan, and that is the Lord Jesus Christ, unsay pasabot kung nabutang sa sakto ang atoang pagtuo, ang pasabot niya na nakaila kita kung kinsa gayud si Ginoong Hesus ug giunsa paghulagway sa Biblia kang Ginoong Hesus, the real Jesus. Ug nakasabot kita sa iyang mando ug sa iyang promesa dinhi sa pulong, mao kanay pagsabot nga diha nato gibutang ang atoang sakto ang atoang wala na wani ang atoang pagtuo diha sa Dios. If we put our faith in that, then the possibilities, the future are limitless. Kita mahimo na gayong sandayong nga diin ang mga tawo muduol. Ma-imagine ako nga uros-uros ang ulan sa panalangin sa ilahang kinabuhi, a fresh water of experiencing the blessings of God. Tungod kay ikaw ug ako nahimong sandayong sa panalangin sa Dios. Kay nga naman, naplastar ang atoang pagtuo kang Ginoong Jesus, the Jesus of Nazareth. I want us to remember this as I close. Ang pagtuo kang Jesus nagalimpyo sa atong spirituhanong sandayong. The right placement of our faith in who Jesus is, in the greatness of God, cleanses our spiritual gutter, spirituhanong sandayong, padulong sa way kinutuban ug Dios nun nga impluwensya sa mga katawhan. I pray that during this time, we will see that in the eyes of faith. That we will see that in every situation, we can see God's hand working. Tungod ni ana, in humility, we can continue praying and fasting. In humility, we can continue thanking God. There's a story, as I close, si Corrie ten Boom in her book, The Hiding Place. And I'm reading it right now because it's a beautiful book and you can actually have it for free if magpa-register mo sa Kindle Unlimited. It's for free there. I'm reading The Hiding Place of Corrie ten Boom, and there's a story ni adtong panahuna nga si Corrie ten Boom kauban sa iyang igsuon si Betsy were placed in a concentration camp sa mga Nazi Germany during that time. Og nabutang sila sa usa ka barracks nga grabe ka ngit-ngit, grabe ka baho, unya puno og mga kuto ug lusa, lice and unsa ni basta kuto ug lusa. And one day nakasmuggle sila og usa ka Biblia and naabot sila sa pagbasa kauban sa iyang igsuon si Betsy. Naabot sila sa pulong ni Pablo nga in everything give thanks, in all circumstances give thanks. Niingon si Betsy kang Corrie ten Boom, we should do this. Ato kining buhaton karon. Unsa may butang nga pasalamatan nato ang Dios. Niingon si Corrie ten Boom, unsa man wala man ko'y makita. Niingon si Betsy, let's give thanks kay naa kita niini nga barracks nga puno sa kangit-ngit ug baho. Dili man kita gainusara kauban ta. Ang ngayon natong pasalamatan ang Dios. Niingon si Corrie ten Boom, ay tinuod, salamatan nato ang Dios. Pasalamatan nato ang Dios. Ikaduha, kay tungod nagguot ta dinhi, mga babae daghan kay piniriso, gaguot kita. Pasalamatan nato ang Dios. Kay nga naman, samtang magbasa kita sa pulong sa Dios, daghan makadungog.
Ningon si Corrie ten Boom, tinuod na siya. Let's thank God. What else? What else should we thank God for? Ningon si Betsy, atong pasalamatan ang Dios tungod sa kuto ug mga lusa. Imagine that. Pasalamatan ang Dios tungod sa kuto ug sa lusa. Have you ever done that? Kung anak gikuto, manindog akong balahibo sa paghuna-una pa lang sa kuto ug sa lusa. But they said, let's thank God for that. Ningon si Corrie ten Boom, so may rason nga pasalamatan nako ang Dios sa kuto ug sa lusa. But they did. Gipasalamatan nila ang Dios. Pila ka adlaw nga miagi, samtang sila galinya sa ilang pagkaon dito sa concentration camp. Nakita ni Corrie ten Boom si Betsy nagasmile. Lain kayo og smile. Diduol siya nga, nganong nagasmile man ka? Lami man kayo imuhang countenance, ang imuhang hulagway karong panahon na nga murag bukog na lang manggani ka tungod sa ginabuhat diri sa atua. Ningon siya, nakita na nako ang rason nganong gipasalamatan nato ang Dios sa kuto ug lusa. Mao ba? Ngano man? Ningon si Betsy, na ako'y nakaistorya nga usa ka officer of the Nazi army. Gusto unta nako dadon ang concern didto sa atuang barracks. Apan niingon to ang officer nga, dili ko gusto musulod sa inyong barracks kay daghan kayo kuto ug lusa. Ingon si Betsy, kabalo ka, nganong nakasugod kita og Bible study, nganong nakalihok-lihok kita sa atuang barracks, nganong nakasimba kita sa Dios didto sa atuang barracks, pinaagi sa Biblia sa Dios, kay tungod why musulod nga opisyal sa atong barracks. Kay pareho nako ang mga opisyal hadlok og kuto og lusa. Give thanks in everything. That is what faith can do to a person who rightly placed their faith in the real God, in who Jesus is. Have you ever thanked God for this pandemic that is happening now? Have you ever thanked God for the little things in life? You know, ang pagpasalamat sa Dios, usa ka na kabutang nga dili makita sa tanan. Mura siya og pagampo nga ingon ni Jesus nga kung gusto ka nga magampo, muadto ka didto sa imuhang suok nga lugar, siradaan nimo imuhang mga bintana ug magampo ka sa Dios nga nakadungog kanimo. But those seemingly small things, like a mustard seed, if rightly placed in who Jesus is, the King of Kings, the Lord of Lords, it will accomplish the impossible for the glory of God. Can you say amen to that? I hope we are a church sa panahon ni ining pandemic nga makita sa mga katawhan ug mabatian sa mga katawhan ang atuang pagkasandayong sa panalangin sa Dios kay tungod ang atuang pagtuo na himutang man sa Dios kang Ginoong Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords. Magampo kita mga igsoon. Salamat o Dios sa imuhang pulong. Dili na mo kaya o Dios tarungon ang amuang pagsalig diha kang Ginoong Hesus. Sa imuhang grasya lamang gayud kami nagasalig. Ug tungod niini kami mga tao nga himuon nimo musalig gayud kang Ginoong Hesus nga amo ang Dios. And probably Lord na iuban karon sa naminaw niini nga live stream or streaming. Nga gatuo kami o Dios nga naa kami pagtuo or jutay nga pagtuo. When in reality, pareho diay kami ni adtong mga kaliwatan
nga naay sense of godliness, naay sense of knowing the miraculous power of God, of Christ. Apan wala gayud na himugso ang amuang pagtuo kang Ginoong Hesus. Wala gayud siya nahimong sama sa liso sa mustasa, kay wala man kami na born again, na regenerated in the Spirit. Uban sa amuha o Dios, gasimba na dinhi sa GCAF for a long time. Ang amuang identity, Lord, amuan ang gibutang kay tungod ang amuang amahan o inahan, nagasimba o nagasunod kang Ginoong Hesus. And we think, gahuna-una mi nga kami usab, nagasunod na pod kang Ginoong Hesus. When we are like the generations, ung mga kaliwatan nga wala, misalig walay pagtuo kang Ginoong Hesus. I pray, O Lord, that you would work in the hearts of these people during this time. Convict them, O Holy Spirit. And I pray, Lord, that at this moment, and this time, they will make a commitment to the Lord to put their faith and trust in the Lord Jesus Christ alone. Ug biyaan, mo repent, maghinulsol sa ilahang tanan nga mga sala. And I pray that their spirit will become alive, that their heart of stones will transform into a heart of flesh. For your glory and for your honor. We thank you for your words are true and it will not return to you null and void, but it will accomplish your perfect purpose in everything that you do. We give you thanks. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen and amen.